siya. Maganda yung blade. Na-adjust yung ano. Taas yan. Taas. Taas yung mga gulong niya. What's up guys? Ito guys, mayroon akong in-order na sa Shopee. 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 Yan guys. Yan. Ulan-ulan pa sa labas. Lakas ng ulan guys. So pasang-pasa pa. Galing sa labas. Yan. Basa-basa pa. Basa-basa. Lagyan mo na natin ang alcohol guys. Oh.